videos ay ma-notify kayo. At sa lahat ng nag-subscribe sa amin, thank you so much! Naglamig tagay! Wala na kayo! Wala! Naman nga. Nang buwan na. Wala magwamay mo rin ba? Ninahan mo tingin tagay dire. Wala ka pagawas pulutan. Oh, lagi. Pulutan ba? Lagi ko'y pulutan yung nabilin. Kaya katong Pasko ginatag raman tong ako agong mga hikay Marimar. Sige na kabala ka. Ano ay bahala? Oh, sige. Ako to tawag. Anak ko nung. Asa? Tawag mo ni putos buta. Tawag ako tawag buta. Hulat lang ni Marimar. Buta! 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 Ay, sus mayo! Sus mayo di buta gid kay mayo kay nigpanalunggan ba og pangilong ba kay nakadungog man nakasimot. Dali dire buta. Buta, dali dire. Sa magpatinang paspasal tikang nila. Magagma ka. Magkasala kami. Hinahinay ka ni. Di Kuya, kuya man niyo akong sungkod, mura po mata. Kapay ilong, ano nga kuya kay manimhot. Oh. Murag beer po ni. So maningala na. Unsa man si buta mo pa kay katagay. Oy, so man. Dagma naman. Asa Dali. Dara. Ay buta, ay pagpa. Kuha kay bubog na bata ang may buta. Usa may katikaran ni mo ran. Ay, nagsuroy-suroy, nangitag mayuhon. May mo diri kay malipayon mo. Nagianta mo nga. Pwede yung sus. Buy Pwede na, timing nga manggib natin. Timingan mo pagkaabot. Abot. Ako nga naabot ka di pa ni ganing abot. Ay, nagtagay-tagay gid mo. Pakilawa na yun Marimar. Lambi ni ay. Dara. Damang kamat. Tilwa na to. Unsa man atong bisita. Sama dia. Di kiray kabuta. Unsa man ni butahan ni. Kanin sa aning masuway kagamay. Lambi Gamay. Pero tinguhawa gid ang butang Marimar. Ada. Kanindot kalamit. Gi sabayan sa inyong baso nga kagamay ni baso ay ka-cute ani eh. Mura mag imported inyong baso. Nakita ngoron siya. Unsa naman ni? Dara. Unsa naman si butaron nga? Puyo ang kabuta. Puyo ang ako. Ako niya magugay kay mo kuha ba. Mao na ni ron ang bisitang buta. Maglisod ta. Nalipay mi nga abot ka buta. Ang problema na mo ron ni Buta, pulutan. Unya, hawad magkakamuliskarte yung pulutan. So may, kung alam mo na pulutan niya. Nakay na hiringan butang akong silingan mo may manok. Si Kinsa man. Puldo. Oh. Natoy nagtabi-tabi sila tong nga simana. Naday manok ni itlog to siyang yaom silong. Mga isa na kasimana. Uy, ayaw ng itlog. Unya, Tong mungaan. masig daglumlum na putong mga atong apilon. Kusog sabaw. Hindi na yung tingin magmundong kampan. Oo, ngayon din nato no kay Priso taro. masig madunggan tang puldo kay karas puldo perti isuga. Lima na daw kabuk ipatay na. Unya, pila. 5. Tapos, pulutan ni patay. Why problema? Isuga 5 na Why kabuk problema mo ipatay. limar? Lima ra. Kiyaw. Anya, Sige ninyo. kung sunod na magkakaya. Ah, Tagay. sunod, Tagay. Marimar. Last na Marimar kasi mahubog si buta. Nakataga, asal mo ka Di na ni nakatagay ka to Di na ni ka- ay gamay ra po. Ay, Dili, tuba raman dito sa. Tuba, kini kay. Kini nyo kay tanglas kay inumon ba? Tanglas. Last na Marimar. Imported din yung limno, no? Kay napay baso, Ayaw na. imported pod. Ayaw na tagay Nindot, Marimar. Marag di taga magakuha ni, unya karon. Oh, Ayaw ko patagaya pag yapon kay lamter ba nindutan ninyong ilimno. Marag daghan tay mo ilimno na imported. Tama na Marimar. Kay mo pay buta. Kunya mahubog pa dito kuha og manok. Sa naman hubog Asa man na na si pintay buta. Mao na ni ron, labo na Di ba niya dawaton? manok. Di man Dili buta. Asa obos. Sos dara. Oh, unya karon. Unya pangutana ko kursunada man. Kursunada ba ka ka? Akong kursunada ta sabutan dayon nako. Sunada kay nakatagay ko sa inyong ilimno nga. Kursunada. Imported. No, ngani plano na to. Pero isa ha. Naarabay isog kay diha nga sunda pulis. Na-promote ko na ng pulisa, ispiutin dati na. Nya karon nahimo ng tinhinti kay nakadako ko nung nagdruga. Unsa na siya ron buta?
Kini yung tina. Muna daw na kay hipit karon sa ilahang station pag isuga grabe mong lata. Kung sunada magkaka. Ah, basta paimnon ba tungagi. Na, taon niya na. Onya na. Pag human na to ko. Ana sabot na. Sige. Mahubog na ka. Marimar. Marimar. Partner ng guwapo. Sabot na. Ah, Ako una, mag-una ko na siya sa likod niya. Back up ka sa likod ni Ay, Buta. kabala ka likod ko. Oh, Kay baka ko. dito, dapat unsa sa... may atong sinyas? Dili! Pag abot na mo dito, na may magkahiklina na mo dito. Katong may islingan nila dito, bungolon Atong po bungol. to. Dito ka sa bungol. Ah, atong Dito bungol? sa bungol. Ah. Atong bungol sa Katong manukay. atbang sa Oh. kwantong sa ubos gamay. Tong balay sa bungol ba? Oo, Bungol gamay. dito. Dito, Pagkahukan, Dito. kami na'y bahala din. Ha, Oh, kami kami na'y bahala bahala. si Kwan Ang diha. imuha nito, pag abot na nimo tula puldo, Matay, no? sikluon day nimo day nun to og ilang himungaan unya sinyas day ka pag nakuha na nimo sinyas day ka usa may sinyas nimo para kabalo me be para Atagoy ala. sige para Okay. Pag mutagoy ko, das magdanyo. Das ko na ni. sige Sige, tara. Unya Marimar. Wala, ibili lang, inom ko niya na. Musik ma. Daghan, Mayo mula. daghan ni Marimar. Ada ka pa ka dia. Naam. Wala lang unsa pa ka dia oy. Talita kay. Musik mabtan taron. Wala oy, wala. Mabtan taron. Unsam ni subutang ang barag-barag naman ni. Makakawat pa baka sa anig manok nga mga barag naman sa anig. Marimar usa man kaya biyahe ni si Buta Ah, tara. Usa naman nga. Tara. Sige ta kakuha ginani. Manok na lain laron. Kay dagugok. unsa naman ay oras na hapon na ni naman ko kararo ni Unsa naman ni oy? Unsa sibak ka gunung-gunung. Unsa ka na Marimar? Wala. Ah, wala. Wala. Okay. Kay ngani mo. Sultay unay mo. Saba-saba. Ang ganda. Away problema kay ang atong unang balay nga maagyan. Bungol man na. Bungol. Wala problema ato. Unya dito ta kita. Mani itam. Mani. Mani kata dito mo diretso dayon kay sige saktan tara. Ug tama ba tong giingon ni Butang si Buta? Iya pa rin bana ra Marimar. Sige ba ya. Tanda abot aning butahan ni ug oh, barak ko ni Bibay. Ay, ikaw dito. Bahala ka din butahak ka. Dia. Ikaw ni Marimar. Si Buta Marimar di kita. oh mamina ba Kaya kung mamina ko. magkakakuan kana kita man na ninyo di aron no Wala kita. di Snyder Ay si Marimar di gini kita Marimar. Klaro lagi ni si Buta di kita. Basta mo nakita ko niya. Marimar dili na pag abot na mo sa unahan dito Buta Buta. Bili na ka na mo ha To, Bili na ka na mo Sweet naman ni larino naman kay nimo tong dalan nga padung sa manok. Katong dito na pita. Oh, ato gulo imong gabian mo perminti Oo, makatagagan na kundo. butang lang ko dito sa Ito kadianan. na mo. Tara ta. Oh, sige. Oh, anak ko ta mao na to ha. Okay. Sama. Ningo kayo, wapay ka oh. Ito man usig ng iro. Lagi na ibuta. Ay, iro. Marimar. Hinahina lang Marimar ha. Kay pati si Buta Marimar. Paro ka dali lang Kusunada man ka kusunada Ay, problema lagi. Ako bahala dia. Panagitaan ni Sige. Marimar. Dupli naman dalaan ni Buta. Maragako naman siguro Buta biya prank. Alang-alang na. Maminaw Kuyaw ka. man itong inyong ilim nun eh. Pati mga maka. maminaw ka Agay. Ibilin lang yung kanamo Oh, dito ka lang mo i-drop Buta ha. Ah, sige. Ikaw nagibahala, Sweet Buta. kay ko dia. Basta mabuta ko dia, sweet kay ko. Pagini na may diri Buta. Sweet kay ko dia. Basta dapat away Tangan sa kusunada man gyud ka Kung sunod lagi, basta mo alalay mo ko ah. Sige na Kaya Buta. ko na. Basta maabot ko dito sa kanang kuan dito sa dalan nga sweet ko. Unahan gamay. kusunada man gyud ka Oh, kursunada gyud. Hindi ka bala ka. Sige. Kami ka na ala rin par. bili na kanamo dire bili na ka ay kami na bahala sa mga kagalingon basta ang sabot nato dito muhatag nakasinyas na ka Basta maning dapita to. Mau na ni. Dapat ako dong tanam ko kinailan to. Ay, sweet ka man mo ni ka diri makatigla. ay man ka tiglakan sweet man ka Mao na gini mo. sige na ha Sige, ato na ha sige, mo diretso mo. Ako na bahala. Oh, ikaw na bahala diha ha. Sige, Dili Marimar. ako na bahala. Bahala na ng Buta diha.
Kani, mauna ning dalana ni. Ayun, sweeto kay ko ning dalana ni. Mao gini. Street ra ni, mauna ni. Hapit na kumabot, hapit na. Mauna ni. Ilhala ka to na kahoy do kabok, amo gini, mga kabok kahoy. Kuha yun ni rong manukan ni ron, pulutan yun ni ron. Mauna ning balaya ni, mauna gini, balay na ni. Dari, foto. Dokon ni, mauna ning balaya ni. Makagit, way tao. Way tao. Nakaabot na rapat kas kuwarong dito. Adi ulo ko, kapit na kumabot. Sabi ako sa hiramo, maubanin ako yung handa naman. Nahapa. Ayan. Doon na pas butigaan. Sa silang kilo. Hindi kapit ka. Awan. Mao gini kay awan, mao gini. Doon ako dito si Lalong. Oops. Nako. Away sa ko diri. Tim ding duta diri si Lalong silong day. Bugnaw kayo. Sa nina udaan. Okay. Mura man ko panugnaw noon ay. Kadlok tingali ni. Og sa ilang ilimnon nga imported, naigo ko sa ilang ilimnon tinga imported. Pati mang naglain man kong paminaw. Ako nang dukdukon yang balay kay sig natulog ni sa. Sig natulog ni. Grabe. Wa gyud. Wa gyud tao. Wa pa gyud ulis puldo. Ang hiramon. Asa ko manibutang akong sungkon. Ako lang ulit manimpa ni. Kanto mangkuno. Asa ka dapitan kanto. Wala man respikas kanto. Uy. Wa man gihapon. Ay itindog ko akong sungkon diri. Kadapita gibutang ang ilang atong manok pato kay. Pahago din ko ba? Ay, yara. Ano to? Murag, maugin eh. Maugin yung pugaran. Ang problema, anig, naabakang manok, ani. Uto na ko hinay, be. Hala! Nada yun yung pulutan. Ayaw sa banok. Ayaw sa banok. Ayaw jug sa banok, balik ko madaktanok. Patay ko no, isog lang kita iya ani no. Ayaw jug sa banok. Dito lang katiwas itlog no, kitagaan ta ka dito og pagkaon no. Ako to sinyasan to kung mga kaubang mga talawan. Sinyasan ko to kung mga kaubang talawan, asa ka to dapit nipis to. Basta sinyas na ko diri, naghuyan ako. Dili na mo na. Wala na ako. Ayaw mo pagsaba. Sapa dada. Ayaw mo pagsaba. Tara. Wah. Oh, multi. Napay. Wat ako niya. Sapa. Hot na to kung itlog. Why di na to binlan kay para. Why ebidensya. Hot na to. Ay napa. Uy. Unsa man ni? Pulbutan. Iti. Ngiting-ngiting. Pagkanan ba? Agay.